Ulan na din, ulan na din. Nabahog dito ko daw. Kalang kamo ko. Hindi mo upa. Kuha ni suspension na butang ng balas. Atong sugyan atong pagkampo ana sa Uganda Ayaw kalimtingan na matay, si Jesus alam ka na to. O nabanaw gikan sa mga minatay, kung mamatay kita sa Ginoo, mabuhi ka uban kaniya, mabuhi ka uban kaniya. Ayaw kalimtingan na matay, si Jesus alam ka na to. O nabanaw gikan sa mga minatay. sa ngalan samahan. Amen. Ang atong igsuon sa lumidis nipahulay na sa kalinaw sa Kristo. Dawaton nita siya sa Ginoo dito sa lamisa sa mga anak sa Diyos sa langit. Uban sa itong pagtuong paglaom, mag-ampo kita alang kayo. Mag-ampo sa kita alang sa itong kaugalingon. Kita nga karoon nagsubo, tungod sa kamatayon sa itong igsuon. May usa sa pagsulat ng Kristo, sa diyang siya ng atong kinabuhi, sa diyang siyang himay. Diya sa balaan kasulatan atong mabasa. Unya ang hari mingon sa mga tao sa iyang tuo. Umari kamo nagipanalaginan sa akong amahan ug dawatan ninyo ang gingharian nga gandam alang kaninyo sukad pa sa pagbuhat sa kaninyo. Magampo kita Ginoong Jesucristo sulod sa tulong adlaw nga naghigda ka dito sa lubnganan. Imong balaan ang mga lubnganan sa tanang nagatuo kanimo. Ug sa ingon, mahimo kining timaan sa paglaom sa pagkabanhaw samtang kami sa lubna sa iyang katayuan. Hining lubnganan, atagi ug malinaw ang pahulay ang among igsuon. Angto nitong adlaw kanusa ikaw ang pagkabanhaw ug kinabuhi. Mubanhaw kaniya nga mahimayaon. Nyadtong adlaw makakita na siya sa imong panagway. Magpuyo diya sa imong kahayag ug makaila sa himaya sa Dios. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang tanang pagdaig mana kanimo Dios sa tanang kabuhatan. Daigon ikaw balaan ug buhi na Dios. Nagadaig ug nagapasalamat kanimo tungod sa imong kaluoy ug sayo. Sa matag pangamuyo mosuban kita sa Panginoon. Daigon ang Ginoo nga atong Dios. Daigon ang Ginoo nga atong Dios. Ibalaan mo ang tinuy-anan sa mga buhi ug himo mong santo ang dapit sa mga patay. Ikaw lamang ang mag-abdi sa ganghaan, sa katarong, ug magtultol ka na mo ngadto sa pinuy-anan sa imong mga bulahan. Daigon ang Ginoo nga atong Dios. Daigon ang Ginoo nga atong Dios. Daigon ikaw, o Diyos, among kahupayan, ug kaligton. Ug daigon ikaw, among Diyos, ug manluluwas.
ang among kasing-kasing mga baba, kanunay nagadayeg kanimo. Gihandom namo ang imong mga katingalahang buhat sa kasabutan. Daygon ang Ginoo nga atong Dios. Daygon Ginoo nga atong Diyos. Gamhanan ug buhing Dios, hinumdumi ang kaluoy nga igasa mo kang lumigis sa buhi pasiya. Nagampo kami nga dawaton unta sa tipon sa imong mga santos. Ug sa among pag-andam ning dapit, diin siya mo pahulay nga malinawon. Magampo usab kami nga ligunon ug upayon mo ang kagol nga itong mga tao nga nagmahal kanila. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Makagagahom ug walay katapusan nga Dios, diya kanimo ang among pagsalig ug paglaom. Diya kanimo ang patay kansang mga lawas na himong templo sa Espiritu. Makaangkon sa walay katapusan kalinaw. Sa among pagbiya sa mga igsuon ug pagtugyan sa iyang lawas, ubos sa pag-atiman sa uban. Atagi ang among kasing-kasing sa kalinaw, kay nasayod kami nga sa umabot ng mga adlaw, siya mo puyo sa balay nga imong gitagana kaniya dito sa langit. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo mong Ginoo. Amen. Sanglit ang magagahom nga Diyos, itawag sa pagsuon tigmibis, di kanining sinabuga, ngadto siyang kaugalingon. Ito kaya nagkaroon ng iyang lawas, ngadto sa yuta, o sa luna nga pahulayan. Kay kita gikan sa mo, ug ngadto sa mo kita mobalik. Apan si Kristo mangunang nabanhaw, gikan sa mga minatay. Ug sayon kita, ngayang banhaw ng atong tawhanong lawas, aron may sama kita kaniya nga mahimaya. Usa itong giyanta nga itong suon ngadto sa Ginoo. Dawaton mo ta siya sa Ginoo, ngadto siyang kalinaw, kung banhaw ng kanyang lawas sa katapusang agdan. Mga binating higala ang Diyos, amahan sa kaluoy. Magampo kita kaniya, alang sa itong mga igsuon nga nangamatay sa Panginoon. Ginoo dungga ang among pangamuyo. Ginoo dungga ang among pangamuyo. Hinumdumi o Diyos ang amaing buhat, ngayang nahimo diya sa pagtubo. Kami nagaampo. Ginoo